Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Mga igsuon, pista karon ni Santo Tomas, apostol ni Kristo. Mao siya ang apostoles nga pag unang pakita ni Kristo human siya nabanhaw, wa siya mahiuban ug wa siya mutuo, mao tong gi-challenge niya nga siya gyud makakita. Ug ang Ginoo mipakita gyud kaniya sa ikaduhang higayon na niyang pagpakita, ug si Santo Tomas naghatag og example, no, panig-ingnan nga kini diay ang atong pagkatao, dili gyud angayan nga mo challenge tas Ginoo, kay ang Ginoo mao gyud ang nagsigi og paningkamot nga masinati nato ang iyang presensya. Mao na ang pagtuo ni Santo Tomas, usa ka modelo nga atong panig-ingnan unsaon nato pagpapas kining atong pagduda na abay pagkabanhaw o wala ba. Niya atong padayong iampo dinhi ang uban sa atong mga pamisa, ang atong pasalamat o dugang pagampo para sa atong mga benefactors, sponsors dinhi sa atong simbahan para sa atong mga proyekto. Nga unta atagan sila sa Ginoo daghang grasya, niya kadto sang gaplano pa madasig unta sila nga mupadayon sa pagtabang nato dinhi. Kampo sa nato ang tanan nga nabiktima karon sa COVID-19 ug nga mahunong na unta kining maong pandemic. Ato karon andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamahalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta, Ginoong Dios langit no hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo buktong anak sa Amahan, Ginoong Dios Kordero sa Dios, ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Itugot makagagahom nga Dios nga magmaya kami sa pangilin ni Santo Tomas Apostol aron katabangan unta kami sa kanunay sa iyang panalipod ug mabuhi unta pinaagi sa pagtuo sa ngalan ni Hesukristo imong anak nga iyang giila nga Ginoo nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga tagilungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta, ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay
hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtutuo kamo, usab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo, kamong tanang mga nasod, himayaas siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy alang kanato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisugilan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kon makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human milabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus og mibarog sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot og hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo og ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw. Usa sa angayang giduta natong tuhuan, niya makaparelax gid nato, kanig yung gisulti ni Kristo nga inigkamatay nato mabanhaw rata. Mutuo ba mo ana? Nga inigkamatay nato mabanhaw rata. Pariha ra gyapon nga siyano, ako siyano man ko, pariha ra gyapon nga Reverend Leo mamatay ni siya unya. Pariha ra gyapon ninyo mga matay mo, maura gyapon na ang mabanhaw. Nito mo na. Too. Sure? Sure. Nga, di na mo mahadlok, makubid mo. Di. Mailhan na nato, no? Unsao nato pag-atubang kining kamatayon. Kini si Tomas, nagkuyog-kuyog na gini siya ni Jesus, sige gini siyang kuyog sa mas mga apostoles, pinangga kay niya si Jesus, iyag yung gimahal si Jesus, di na siya gustong mawa si Jesus sa iyang kinabuhi. Mao na nga
sa sige niyang paningkamot nga di gyud mawa si Jesus, nawa man gyud noon, nawa na, naratol na siya. Nya giingnan siya, buhi biya si Jesus, siya na tuo bagong kuana. Usahay ingon ana tano, maglisod tag dawat sa kamatayon, maglisod manggod tag tuo human sa kamatayon. Nabitay ako rong suod kaayo nga pamilya, batanon pa ni sila, murag manghod din ako mga napo ka tuig tingali ning magtiayuna. Nya sa dihang nagmasakito na ang asawa, sige silag text nako, iampo pader, iampo hangtod yun nga kuan man kanang murabag nang kaning sa dugo ba, kaning kuan sa dugo, sana cancer sa dugo ngana sig balik-balik niya hangtod karon ni samot pagyod nga pag-atake na pagyod ning kalisod-isod sa ospital. Sus na naghilak na yung taon, ratol kayo tibok pamilya, ang bana pertinang ratulang na hangtod yun nga kanabang na kuan yun no, na namatay yun mga few days or mga almost 2 weeks na tingali. Muna ako ditong iyampo si Winnie Capuno, ni she rest in peace. Suod sa dinako siyang asawa. Ang kanabang ratol pero may to kay nakadawat naman sila kay mao man dying naman. Karon kay pagkakuana kaninang pagkamatay na diha naman ang dakong problema kay di man i-release sa hospital og di sila kabayad. Nga dako mang bayronon, nga nay ni pasalig og bayad, kuan pod kanang umaabot pa kwarta, di man gyud tugutan na hangtod gyud ning kamot buhay tulganay aron lang gyud madaag balik ngadto sa ilas probinsya. Aw tinuod gyud naka-provide gyud sila kuan kanini ang kwarta. Sus pagkuha na ron nilas minatay dito sa morgue, wa naman dito. Ang nahibilin dito lalaki naman. May gani kay ang kuan ang kanini ang ang usa sa igsuon sa laki sa bana naka-inumdom siya nga ang katapusang funeral parlor nga nikuha ditong patay, naka-inumdom siya gaasa ning funeraryo ha. Iya na yung giadto dito. Oy dito mura pag si Jesus ba nga nawa ba no, di ba? Mao man tos Tomas, wa man to siya mo kuan, wa man to siya mo tuo dayon kay nawa biya to si Jesus, wa biya to la makiti ang lawas ni Jesus. Mao sa to nagpangitaay sila lawas ni Jesus. So usahay masintro ra kay tas lawas no. Pero ako mingom sayop to ila gipangita man sa gid nila, nakit-an man sa gid nila no. Nakit-an niya tungod tingali day kunutos kaduka tingali sa nagkuha ba na tan-aw niya mura na nalipat yang mata, duha man kabuk dito ang minatay sa morgue, gibunlot niyang usa dilahi pagyug ay lahignaon, lahigngan, lahi pagyug gender. Napiktuhan tingay tos LGBT no, unay klaro ba kisay babae kisay laki. So mo na siya unsaon man nato pagpakita nga mituo tas pagkabanhaw. Pag-ingon ni Tomas, Ginoo ko og Dios ko. Nawa ha? Di ko motuo gawas kon ako makit-an ang iyang samad ana. Karon ingos Kristo sige, diyan ang samad. Mao ni ang akong namatyan ning samara. Di pa sa akong kilid. Mao ni ang nakapatay nako. Di pa sa akong tiil nga buslot. Mao ni nakapatay nako. Tanawa, di ba gidagya po nako. Ako gid ni. Pasabot ni Jesus ba, kini day makapatay sa lawas, samad, sakit. Kanang sakit ba para ng COVID, kamo ma-COVID mo ug patay naman mo. Or sakay mo ron diya gabal-habal, sugod na ra ba nga paangkas nga gabal-habal nya makras mo, parok na inyong o sa gatir sa karsada, mga mabuak, samad ba na patay gyapon. Ingos Kristo kining samad o kining sakit nga makamatay sa lawas. Wa na ni siya'y bili, wa ni siya'y gahom pagpugong sa pagkabanhaw. Ngano man kay ang pagkabanhaw god mga igsuon mao naman na ang kinabuhi sa Ginoo. Ang Ginoo ba mao na kay ang Ginoo ni sud man nato, di ba? Anak man tas Ginoo, anak ba mo sa Ginoo? Sure.
Ina ko na imong tupad, bahalag nagtap-tap na ina, anak kas Ginoo. Ina. Naon na to buyang o, bitaw ter, anak sa bitaw kas Ginoo na. Ang Ginoo ni suod man nato, ang mabanhaw mao ang Ginoo. Dili ang ato lang pagkataho mo ay dunay kapasidad nga mabanhaw sama nang gitawag nilag reincarnation. Ang resurrection dili reincarnation. Kay kanang reincarnation, kasabot naman tingali mo ana, di man ginatawhanon man kay na, pero og Dios no na pagkabanhaw, pasabot ana ang Ginoo nga naa nato, ang Ginoo nga naa nato maoy muda aning lawasa ngadto sa kinabuhing way katapusan. Naa man imong Ginoo, di ana kong Ginoo, naa sa ning Brad, di asa diri sa ako mga sakristan ug katong lektor ug mga matay tarugdungan kitang tanan. Kining Ginoo nga niya nato, mao ni siya ang mopabanhaw nato. Nya nganong mahadlok pamantang mamatay. Ang problema day karon, makakita ba ka, mituo ba ka sa dili makita nga Ginoo nga naaron nimo? Tuo mo. Ayaw gyud ko ana mga naong ninyo ay klaro. Lingi ako ron ang imong tupad. Kano ba imong tupad? Mutuo ba ka na presensya na sa Ginoo? Labi na gyud nakautang ka na. Presensya ka na sa Ginoo or iniglingi nimo mao na gasigig unya-unyag bayad siyang utang. Makahinumdom pa ka Ginoo ka. Pero ayaw gyud, ayaw palipat. Ayaw palipat. Kay kana siya presensya nas Ginoo. Si Kristo mao ang presensya, konkretong presensya sa Ginoo nga dili makita. Si Kristo ba? Nya gikan gid siya sa langit ni anhi nato. Aron pag hatag natong kamatuoran nga matag tao presensya sa Ginoo. Nakaron kanindot aning gisulti ni Tomas, Ginoo ko og Dios ko. Kinsa may iyang giatubang pag-ingon niya, Ginoo ko og Dios ko. Di ba si Kristo? Nituo na siya nga katud ang Kristo nga nawa ang lawas, mao gid ito ang Ginoo. Nga nitubag des Kristo, mituo ka ba? Kay nakakita ka nako. Bulahan tong wa makakita nako pero mituo. Kaning word wa ko kasabot ani. Unsaon nimo pagtuo nga nakakita naman ka? Knowledge ba na kung makakita ka? Knowledge. Di mo na pagtuo. Ang pagtuo ka nang wa kakakita. Yan, ingos Kristo, mituo ka ba? Kay nakakita ka na ako. Nganong gigamit mangyapon niya ang word nga, mituo ba ka? Nga nakakita na karon ako? Ang meaning tingali ani, maningali lang ko kay bugo-bugo sa paminaw dito sa Discasios Seminaryo. ang akong duda ni ingos Kristo, mituo ba ka? Nga matag tao gipuy-an sa Ginoo, nga ang matag tao anak sa Ginoo, tungod kay nakakita kang nabanhaw ko. Ana, mo na nito pag niya Ginoo ko Dios ko, dili na to si Kristo nga katong tao mo gitan-aw ni Tomas, kung dili mituo na siya nga ang matag tao di ay presensya sa Ginoo, anak sa Ginoo, ug naa ang Ginoo diha, ug dili gid ay mamatay ngadto sa hangtod ang matag tao. Motong ningon si Jesus, kay nakakita man kanako nga nabanhaw mo nang nituo na karo Ginoo. Bulahan tong wa makakita nako nga nabanhaw pero mituo. Ug mao na kita. Nganong mas bulahan man ta nga wa man ta kita nga wa ta kita ni Kristong nabanhaw niya mituo. Kay bawo mo. Si Tomas nakakita una mituo nga Ginoo na as matag tao. Nganong mas bulahan man ta? Kung mutuo ta nga ang matag tao presensya sa Ginoo, bisag wa ta kakita nga nabanhaw ang tao. Diba wala? Assignment na ninyo. Sa gusto mo, himuon ko ng assignment. Magsige mo ito patid-patid og lata. Di man gani ko katubag. Nganong mas bulahan, akong bana-bana nino, kani pagkaingon ni Kristo nga mas bulahan ka, kay kamaw sila nga mutuo, bisan wa makakita. Tungod kay si Tomas, hangtod nga nakakita siya nga nabanhaw si Kristo,
wa siya'y kalipay, wa siya'y kalinaw. Ang iyang kalipay o kalinaw sa dihang natagbaw ang iyang tawhanon nga pangandoy nga makakita ko ni Hesus. Pero ang tao nga motuo nga ang matag tao karon sa kinabuhi niya, ako kamo diha, presensya sa Ginoo, kanunay kang malinawon, kanunay kang malipayon, wa ning kahadlok, wa ning karatol. Bisag makakita pa kag tao nga naay COVID, di ka mahadlok muhikap aron matakdan ka. Bisan pag ang imong asawa mamatay, di ka mahadlok nga mamatay siya, malinawon gyapon ka. Kay daghan rong mga tao, anak ang iyang ginikanan himatyon, hapit di na makatug. Bugat kaing bation, ma-stress pag yun, nganong di maayo ang iyang ginikanan. Ya, gulang-gulang na biya iyang ginikanan. Nga naman, stress kaayo ta kung anatay sakit, stress kaayo ta kung terminal stage na atong cancer, stress kaayo ta kung magsige na tag dialysis, sige na tag chemotherapy, kay nga naman, ato magong buhion. Kita may mo pabuhi sa tao. No, huwata ang pagkabanhaw. Ikaw niya pa din alang ta mo tambal, din alang ta magpa-ospital, dili sad. Ang imong pag-atiman sa imong masakiton, bunga sa gugma, pag-amping sa kinabuhi, nga naa pa anang lawasa, nagibilin sa Ginoo, karong orasa, karong adlawa. Atiman na, buhi man. Katubita akong mama, putlan sa tiil. Ingon dayong doktor, og di tani putlan, kaya nagangrin man ang right nga kaning kumagko sa tiil. Ari putlan babaw sa tuhod. Ingon dayos mama, na ganing, og putlan ni akong, putlo ni akong batiis, asa man ninyo ibutang? Inyo ni lutuon. Dako di sa kumukaon mo ni lutuon katiguang sa danang bagtaka sa gato nang himong crispy pata di na madang. Isa niya unsaon na ninyo nako ato ginang ilubong. Ato ginang pangitaan dito lubnganan ng mama. Unsa ang usa nako katiil tuan nas lubnganan niya ako inyo kung paligid-ligiron ana na ang higdaanan. Uy idungan na laglubong ang akong tiil ug ang akong lawas. Mao tong ningon ang doktor kagahi sa nimong manangoy. Di man sa ka magpaputol na, mubuo gini imong kinabuhi. Di ka dangatag duha ka buwan. Ingon Diyos mama, ay bisan ganig ugma dok, okay naman. Awagin na mo, papaputli. Wa, may makapangita og 300,000 para andamon, para iputol ato yung tiil. Putlan pa, bayad pa kagperting mahalan. Ana, wa bitaw putli, da usa ka buwan og tunga, patay lagi. Pero samtang nag-anamog ka, luyas mama, malinawon kay may sige mig istorya about heaven, about anang mga santos. Unya, inig ka, kuan niya, kanang makatug siya maayo, kanang mura nagmukumatos ba? Niya mga usa ka adlaw kapin, dili ka mata, inig bangon, inig ka balik niya ka mata, may din, kuyog mis Ginoo, gidakos Ginoo, kuptan ko akong kamot, sakang mi atong bukid, sod, mi atong mga kakahuyan, nako, niya ma, nabalik lagi kay sa, gipapauli sa ko kay mukaon sa kong kadiyot kay gutoman. Niya karon taon-taon mo, balik man turon siya, iya na sa kong dadon, nako, i-regards ko mahan, so, regards di ka, hagok lagi pagtuog, patay noon, gidaman. Pero nituo ko nga si mama, wa mamatay, si mama buhi. Malipayon mi padong siya sa iyang kamatayon. Motong pagkamatay na ni mama, nagbilar mi, wa na'y luha nga ming aga sa among mata. Kalipay ang miaga, ang ming kuan kay si mama, in touch kay si Ginoo. Kami sad, na in touch ko mis Ginoo. Kay ako, mituo mangyog ko nga si mama, di gid mamatay. Kay mabanhaw raman ni. Way siguro, ako na sa imong sunod. Mo na. Or, kamo baka no'y mag-una, kanya pa man ko'y project. Sige, manindog ta kay wala ba mo itampo-tampo din eh. Uban ang pagtuo sa nabanhaw nga Kristo kansang mga samad nagtimaan sa iyang kadaugan batok sa kamatayon. Ato karong ipadangat ngadto sa Ginoo ang atong mga panginahanglan ug moingon kita patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa tanan nga wala makakita sa Ginoo, apan mituo nga makahimo sila sa pagpadayag sa ilang pagtuo ngadto sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo.
Alang kanila nga gihasol sa pagduda nga makabaton sila og pagtuo sa ilang kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kanungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga nangamatay diha sa pagtuo nga makakita na sila kang Kristo didto sa langitnong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Amahan, liguna ang among pagtuo samtang nangamuyo kami aron sama kang Santo Tomas higugmaon og simbaho namo ang imong anak. Dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nagatuman kami Ginoo sa among katungdanan sa pag-alagad kanimo, ampingi ang imong mga gasa dinhi kanamo nga nagahalad kanimo sa sakripisyo sa pagdaig sa pagpasidungog namo kang Santo Tomas Apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhis kalibutan ug magtanyag sa langitnon nga pagtulun-an aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos sa Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alad kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santo Tomas nga apostol ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay.
hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kadunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay magalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Itugot nga uban kang Santo Tomas nga apostol, ang among giila nga Ginoo ug Dios, amo usab nga tuuhan pinaagi sa buhat ug kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa paghigugma.
Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Palihog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kalinaw. Niya may batunan lang ni nato kon motuo gid ta nga matag-usa nato anak sa Ginoo nya di gid ta mamatay kay mabanhaw ra gid ta. No? So kita din hibitaw kay mga anak man ta sa Ginoo padayon gyud nga nagbubo sa iyang panalangin o grasya para sa ato mga projects. So ako mong tagag-update kadtong atong problema kay sa kuan man no kadtong atong stained glass. So mo update sad ko sa 7 ka sacraments na stained glasses nanay ni pledge nga unom usa na lay ko ang adi mo malipay tag 165,000 may atong kuan ani gihatag nga cost no sa nanay ni angkon nga unom tulo katagadinhi sa atong parokya nya tulo sad katagalain nga lugar. So kinsay makakuha aning last nga sacrament og tagadinhi gani sa ato pa mas buotan ang tagadinhi og tagagain gani tagagawas mas buangon ta dinhi sa ato sang 14 ka Stations of the Cross napo na sad ang nakuha upat na lay nahibilin. Bakpak yapon. Tag, kuhan sa na siya, 40,000 ang cost, 40,000. Nya sa akong gitanaw dito, upat ang tagadinhi nga nikuha, unom ang tagagawas. Kung magdali-dali ron ang tagadinhi, hotdo ni nilang upat, labaw patag usa ka puntos. Pero wa na sa imo donate dinhi, awan na imo angkon, kanang upat maangkon na sa tagagawas, musamuta dinhi kabuangon. Dili tayo di sanay nanay. Kanang kuan lang ba padungog-dungog. So padayon lang ta og ampo sa ato mga benefactors na magitay sufficient na pundo para sa paghuman ani sa materials pero ang pagbayad sa atong contractors dili pa sufficient atong pundo. Magkuangan tingay tag mga around 2 million para sa pagbayad nila. Pero sa atong para materialis lang, awa na, bati na kayo. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa atong dat-on ang kalinaw ni Kristo. Salamat